Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Pobreng dato. Nga nung aman mo agi sa gate nga sa luyong bahin sa ilang bahay ang itom nga van. Di man ako malili ang sugod. Kay taas man ang kural din eh. Gisa na na, sigit-git. Oh, wala, si Puldo. Tingog! Ah! Kinsa ka? Tingog! Oh, nayabag na. Nga nung ni aman na sa luyo si Puldo. Kinsa ka, oy? Ang samay ka? Tao ka o mananap? Wala siya makaklaro kung tao bagid ko. Dilingit ko mulihok. Di ko mulihok din sa kunahim tangan. Ano ni ka tingog? Sama ka? Ongo ka? Mutuo gid ungo ni akong igagaw. Pero hindi lang gid ko mulihok kung mutubag. Mas maayo nang magtuo siya nga di ko tao. O sama ka? Papusil ka? Oh! Oh! Ibang kong na! Napataw ka ng pamusil! Ta! Ta! Patay ka, ungo ka! Ungo! Oh! Murag daligi ng ungo! Dali mo! Atugok dun! Aray! Kadang-kadang ko garas! Aray! Naligid pagid ko na! Ya, sa ubo, sa ligid eh! Isundan pagid ko sa kanahan nga puldo eh! Di lang ko mulihok din eh! Ayaw lagi naglog sa ubulis ubos puldo! Kay makasuko lagi ko ni mo gawa! Talawan ay talawan! Kana! May kay wa madadi puldo ang iyong mga kauban! Ani na lang kumulio! Muloko din sa ilawom sa sagbot! Ubanay ko ninyo subos. Ikaw lagi. Tawi kami lagi sa kuan, mga pusili mo. Tabangi po ko ninyo pangita. Usam ko taon mo. Di mo sa uban ako. Tanto ko. Unsa mo tong kuto din eh? Lah, alas bus din dos maboy. Lagaw, tumaga to, tumaga. Unsay ungo? Ay, murag ungo gyud ang ako nakita, boss. Mo nga ako na lang ning gitirahan og shotgun. Unsa man? Tao ang imong nakita? Kuan murag tao, murag dili. Oh. Nga sa ato pa? Wa gid ko makaklaro kung tao bagid kini. Wa, boss. Pero nganong imo man kining gitirahan? Oh. Kaya tuo mo sa punga ungo ni. Nga sa ato pa may tuo gid ka nga dunay ungo. Basig naa gyud eh, boss. Pagkatuntugok kini mo eh. Oh. Tuntog ikag utok. Nakuratas militsida sa pagpabuto niyo sa armas. Sa sunod, siguraduha gyud nga doon na kay maigo kung mamusil ka. Wana, mingaw na sa babaw. Muraog, di na gid ko balik ko ni Puldo din eh. Di na siya mangitag balik na ko. My God, ni kay wagid ko maigo na. Unsa ning dapitang akong naligiran? Uy. Niamdi ko sa naughang sapa luyo sa minteryo. Gusto. Ang minteryo na nang naas ibabaw. Unsa man to? Muna may naglihok sa minteryo sa ibabaw. Unsa to? Kasikas ko nang nasa babaw. Mura og tunay ko'y tao sa gawa sa menteryo. Unsa man ang nagdagtong sa unahan? Mura man tao. Oy, labong na nga tanom.
Matungas ako pa yung sementeryo. Hapitan akong maanhing karon eh. Belchi? Doon na may nagpabuto sa gawas din do. Da. Yabag ni Spoldo. Nagtuo siya nga dunay ungo sa luyo. Iyang gipusil. Sige na. Pahuway na. Ayaw nagkabalaka sa imong palibot. Gusto kong makiksulti sa doktor din do. Unsa? Nga naman. Gusto kong mahibao kung unsay akong sakit. Okay. Ugma. Basig mo ani siya ugma. Ako ingnon nga makigsulti ka niya. Hindi mo gito ganina na ako makiti ang murag tao nga naglakaw. Usag nang hayag sa paril. Sugam din nagikan sa suod sa sementeryo ang hayag. Oh, kadako ko din yung buslot din sa paril sa sementeryo. Nga nang dako mo gini. Gitoyo ni buslot. Kung mo na, tawag ditong anino nga akong nakita din sa ibabaw. Maagian gid din dinhi. Ano lang ko din sa payag eh. Pabutan lang ako sa Bayjani nga mabalik din eh. Kumusta naman kang iyang lakaw? Oh, si Johnny na tingali ning nagpaingon din eh. Bay? Ikaw na Bay? Bayjani? Ano tingog? Pero tunod gid sa tao tong ako napati. Kisa mo kang nasilong? Kisa na! Kadako gini ni buslot tas paril eh. Gitoyo ang gini buslot aron di na kinahanglan mo agi pa sa atubangan nga gate kun musud din sa sementeryo. Yay, sindikato ni buslot tanda. Mura naman onig na bantok gamay ang agianan din eh. Paingon sa lungag sa paril. Uy, paingon man sa musuliyo sa mga pater ang daan paingon sa nabuslot nga paril. Unsam kay buti pasabot ini. Maikot yun ang agtang mo ining akong bunal ron kung musuway kag sakka din hi. Nanang tunop. Karon ka, titik ka mo tubag sang piton ha. Karon ka. Manukad ko daan, pi. Yeah! Oh! Bay? Nga ba ka? Apin na kong nipauli ka na dito silang lola. What ko nimo? Nagkuwat ka ron mo kong lambusan na ng 2x2. Dili oy. Abi na kung ikaw tong tao nga akong gisampit ganiha nga dili gid mo tingog. Unsa? Doon ay tao din eh. Doon na. Dili ka siya mawang tao nga ako nakita sa luyo sa menteryo bay. Unsa? And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!